Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, usay maghuna-huna ta na ang kagawasan makita ra sa dakong mga desisyon sa atong kinabuhi. Sama sa unsang kurso akong kwaon, unsang klaseng trabaho akong buhaton, ug bago ra man nag-Valentines, kinsa akong pakaslan. Apan ang pulong sa Dios karong Domingo nagpahinumdom kanato nga ang tinuod nga kagawasan, true freedom, ato nang gigamit sa matag adlaw sa atong kinabuhi, bisan sa mga gagmayng mga butang. Sa unang pagbasa gikan ni Sirach, ngingnan kita na ang kinabuhi ug ang kamatayon gibutang sa atong atubangan. Unsa ang atong pilion? Mausab ang ihatag kanato. Dili ka ni siya hulga, kundi pahimagno. Kaya matag pili, dili lang mag-usab sa kahimtang sa gawas sa atong kaugalingon, kundi nagagikan usab ug mag-usab-usab sa sulod sa atong kasing-kasing. Kung pirmi ta mo pili og sayon, hinay-hinay tang mahuyang. Kung pili ta sa tinuod, sa hustisya, sa katarong, bisan lisod, hinay-hinay, malig-on ang atong kasing-kasing ug atong kalag. Mao na matag oo ug matag dili maghulma sa atong pagkatao. Sa ikaduhang pagbasa si San Pablo, nagahisgot nga kaalam dili makita dayon. Sa ato ang kalibutan, sa atong katilingban, adunay kaugalingong kaalam. Sama sa buhata kung unsay makapalipay kanimo. Importante nga dawaton ka sa tanan, ayaw pagpalahi. Apan ang kaalam sa Dios, dili saba, dili sa uso, pero lalong. Ang tao nga hamtog dili ang musunod dayon sa iyahang kaugalingong paglantaw. Kung dili ang tao nga adunay sulod nga nakagamot sa kamatuoran. Mao nga ang kaisog sa pagsulti og dili usa ka timaan sa pagkahamtog. Kibaw kita mga kaigsunan, lisod kayo ang pagsulti og dili. Kay mahadlok ta nga basin di ta dawaton. Mahadlok ta na basin makapasuko ta sa tao. Mahadlok ta nga mag-inusara. Apan atong tan-awon daghang sayop sa ato ang kalibutan, sa atong katilingban, sa atong pamilya, sa atong simbahan, nagsugod dili tungod kay gusto ta sa dautan, kundi tungod kay wa tay kaisog nga mosulti og dili. Sama sa dili ko mo apil ni ana, di ko mo sunod ni ana, dili na sakto. Ang ebanghelyo sumala ni San Mateo, gidala kita sa mga sugo padulong sa sulod. Dili lang kay ayaw pagpatay, kundili bantayi ang kasuko. Dili lang ayaw pagpanapaw, kundili bantayi ang imong mga pangandoy. Og miingon siya, ang inyong o himoa nga o, ug ang inyong dili himoa nga dili. Nagpasabot kini nga ang atong kinabuhi dili pwede duha ka kriterio. Dili pwede usa ta ka naong ug usa ta ka kinaiya sulod sa simbahan ug lain ang ato ang kinaiya gawas nini. Dili mahimo natong konsensya doble itunga. Usa atong makita ug usa dili makita. Ang tinud-anay nga integridad motubo sa tinagong lugar. Sa dihang masakitan ta ug pwede tang magdumot, apan mopili ta sa pagpasaylo.
Sa dihang pwede ta magpatuyang, apan mupili ta sa disiplina. Apan sa dihang pwede ta magsunod sa grupo, bisag sayop, apan mupili ta sa katarong ug sa kamatuoran. Ang pagsulti og dili usahay makadala og kasakit. Apan sa kadugayan magdala kini nato og kalinaw. Ang pagsulti sa sa sayop usahay makahatag og kalipay karon, apan sa ulahi magdala og kakubot og paghinulsol. Mga igsoon, ang tinuod nga kaisog dili saba, dili dramatiko. Makita kini sa paghunong sa dili pa motubag sa kusuko, sa pag-angkon sa sayop nga walay pangaturungan, sa pagtuman sa saad bisan dili komportable, sa pagbarog sa kamatuoran bisag gamay ra ang suporta kanimo. Sa matag adlaw adunay gamay mga krus nga atong pasad. Matag adlaw adunay kinabuhi o kamatayon nga atong angayng pilion. Ug sa matag higayon nga mopili ta sa tinuod, sa maayo, sa limpyo na konsensya, hinay-hinay mahimo tang mas gawas nun, mas iso. Busa karong mga igsuon, karong adlaw pangutan-on nato atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Kung muabot ang higayon sa pagpili, ang atong tinuod ba nga o ang atong dili tinuod ba nga dili. Kay didto sa gagmay ug hilom nga pagpili na tao ang tinud-anay nga kaisog sa kasing-kasing. Amen.